buntag sa atong mga pinalanggang bata sa grade 1. Ako ang inyong teacher, Teacher Roylin, gikan sa Magsaysay District 2. Malipayon og madasigon ako nga makauban na sad kamo sa atong ikaupat na adlaw sa subject nga Araling Panlipunan. Kumusta higala, ako si Dudong. Malipayon, higala gihapon. Tanan mo eskwela, maglipay kita. Manganta ta, manayaw ta, ikembot-kembot pa. Kumusta higala, ako si Inday. Malipayon, higala gihapon. Tanan mo eskwela, maglipay kita. Manganta ta, manayaw ta, ikembot-kembot pa. Lingkod ug tindog ug mupakpak, pakpak sa tuo, pakpak sa wala. Magtuyok-tuyok ug mupakpak, pakpak, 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 pakpak ta. Lingkod ug tindog ug mukiay, kiay sa tuo, kiay sa wala. Magtuyok-tuyok ug mukiay, kiay, kiay, kiay ta. Lingkod ug tindog ug mulukso, lukso sa tuo, lukso sa wala. Magtuyok-tuyok ug mulukso, lukso, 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 lukso ta. Lingkod ug tindog ug cha-cha, cha-cha sa tuo, cha-cha sa wala. Magtuyok-tuyok ug mo cha-cha, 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 cha-cha ta. Lingkod ug tindog ug mo katawa, katawa sa tuo, katawa sa wala. Magtuyok-tuyok ug mo katawa, ha ha, ha ha, ha ha, ha ha, ha. Kumusta mga bata? Andam na ba mo sa pagkat-on sa bag-ong leksyon ni ining taknaa? Hinaot nga anaan na kamo sa komportableng lugar para mapanindot pa ang inyong paglantaw ug pagpaminaw kang teacher. Ready na, ready na? Kini nga takna, palihog ko og andam sa inyong mga gamit sa eskwela sama sa lapis ug ang inyong module. Akong lapis, akong higala, sa pagtuon, kauban ko siya, sa pagsulat, pagdibuho. Siya nakatabang nako, la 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 lapis, la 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 lapis, la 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 lapis. Akong lapis, akong lapis, akong higala, sa pagtuon, kauban ko siya, sa pagsulat, pagdibuho. Siya nakatabang nako.
mo sa atong leksyon kagahapon sa Araling Panlipunan? Magpadayon kita sa atong bagong leksyon mahitungod sa pagtandi sa kalainan ug pagkapareha sa gisaysay nga kasinatian ug sa imuhang kasinatian sa kinabuhi. Unsa ang magkaparehong kasinatian nila Jerome ug Jessa? Sakto mo! Si Jerome ug Jessa pareho nga ganahan magdula sa duyan og siso. Unsa pod ang kalainan sa ilang mga kasinatian? Sakto na sad ang inyong tubag. Managlahi ang ilang mga kasinatian. Una, si Jerome, kauban niya sa pagsuroy sa parke ang iyang mama. Apan si Jessa, ang iyang ate, ang iyang kauban. Ikaduha, ganahan magpalupad sa tabanog si Jerome, apan si Jessa ganahan magdagandagan. Ikatulo, mao nga si Arman ug Arnel ang kauban ni Jerome sa pagdula sa parke. Apan si Jessa, si Carmen ang iyang nakadula. Mao kini ang ilang mga kalainan. Karon mga bata, nasabta na ba kung unsaon nato pagtandi ang mga kasinatian? Timan-i nga ang kada tao adunay lain-lain kasinatian sa kinabuhi. Kini mamahimong kakuhaan ug pagtulunan o kahibalo usab nga magamit sa uban pang sitwasyon ug mapaambit sa uban. Pwede nimong itandi o ikumpara ang mga kasinatian sa tao pinaagi sa paggamit og Venn diagram. Hinumdumi usab nga ang Venn diagram mao ang usa sa mga gitawag nga graphic organizer nga pwedeng gamiton aron mapakita ug mahan-ay ang mga pagkapareho ug kalainan sa mga butang ug lugar nga gitandi. Very good! Nasinatian nato sa niaging leksyon nga pinaagi sa paggamit sa Venn diagram. Atong natandi ang kasinatian nila ni Jerome ug Jessa sa ilang pagsuroy sa parke. Karong adlaw, atong itandi ang kasinatian nila ni Mama Lynn ug Kevin. Ready na ba mo mga bata? Mama Lynn, aduna ka ba'y kasinatian sa pagpananom o utanon sa bata pa ka? Oo, Kevin anak. Ginatudluan mi sa imong lola Celia sa pagpananom ug utanon. Aron na ami masudan nga libre ug masustansya. Dayon ma, unsa pod inyong gitanom sa una? Sama ba ani atong pechay o kangkong? Dili anak, kalabasa, gabi ug ampalaya among ginatanom sa una sa gamay pa ko. Sama sa imong edad karon. Mao kadto ang dialogo nila ni Kevin ug Mama Lynn. Sa dili pa tamo padayon, atong tan-awon ang mga kasinatian nga nagkahiligan sa mga tao panahon sa pandemic.
Karon mga bata, i-ready ang inyong mga notebook ug lapis kay naatay gamay nga quiz. Andam na ko sa pagtubag ako, andam na ko sa pagtubag ako, andam na ko sa pagtubag, andam na ko sa pagtubag. La la la, magkuha sa lapis ug sa akong module, sa bangko ug lamisa ko magpaduol. Magkuha sa lapis ug sa akong module, sa bangko ug lamisa ko magpaduol. Ikaw, andam na ka sa pagtubag. Ikaw, andam na ka sa pagtubag. Ikaw, andam na ka sa pagtubag. Andam na ka sa pagtubag. La la la, magkuha sa lapis ug sa imong module, sa bangko ug lamisa ka magpaduol. Magkuha sa lapis ug sa imong module, sa bangko ug lamisa ka magpaduol. Kita, andam na ta sa pagtubag. Kita, andam na ta sa pagtubag. Kita, andam na ta sa pagtubag. Andam na ta sa pagtubag. La la la, magkuha sa lapis ug sa atong module, sa bangko ug lamisa ta magpaduol. Magkuha sa lapis ug sa atong module, sa bangko ug lamisa ta magpaduol. Ako, ikaw, kita andam na sa pagtubag. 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 La la la, magkuha sa lapis ug sa atong module, sa bangko ug lamisa ta magpaduol. Magkuha sa lapis ug sa atong module, sa bangko ug lamisa ta magpaduol. Niining taknaa, inyong isulat ang letra sa hustong tubag. Andam na ba mo mga bata? Kinsa ang mga anaa sa dialogo? A. Bata ug iyang maestro. B. Bata ug iyang igsuon. C. Bata ug iyang inahan. Unsa ang inyong tubag? Tama! Letra nga C. Kabahin sa unsang kasinatian ang ilang gihisgutan sa dialogo. A. Pagpanglimpyo sa palibot. B. Pagpananom ug utanon. C. Pagpangguna og sagbot. Ang insaktong tubag, letra nga B. Pagpananom og utanon.
Ikatulo nga pangutana. Aduna ba'y pagkapareho ang kasinatian sa bata ug sa iyang inahan sa pagpananom ug utanon? A. Oo. B. Wala. Ang insaktong tubag, letra nga A. Oo. Very good. Ikaupat og katapusan nga pangutana. Asa sa mosunod nga Venn diagram ang nagpakita og hustong pagtandi sa kasinatian sa bata ug sa iyang inahan sa pagpananom ug utanon? A. Magkapareho ang kasinatian nila ni Kevin ug Mama Lynn sa pagpananom ug utanon. Samtang ang ilang kalainan, si Kevin nagtanom og pechay ug kangkong, si Mama Lynn nagtanom sa kamatis ug talong. B. Magkapareho ang kasinatian nila ni Kevin ug Mama Lynn sa pagpananom ug utanon. Samtang ang ilang kalainan, si Kevin nagtanom og pechay ug kangkong, si Mama Lynn nagtanom sa kalabasa, gabi ug ampalaya. Ang insaktong tubag, letra nga B. Ibutang sa ibabaw sa pahina na pulog-unom o page 16 ang inyong score. Ayaw kalimot og pasa sa inyong mga module sa adlaw nga nakasabutan sa inyong classroom. Ug dinhi natapos ang atong mga buluhaton. Ako kini ang inyong teacher Roylin sa Araling Panlipunan Grade 1. Malipayon nga moalagad alang sa atong mga kabataan. Hangtod sa sunod natong panag-uban, dinhi ra ko taman og daghang salamat. Be more, Miss Or. Magandang-andam aron makauli na, ugma na puta magkita-kita. Muadto na ako, muadto na kamo, muadto na sila, muadto na ta. Magandam-andam aron makauli na, manapunta makita-kita. Mupauli na ko, mupauli na mo, mupauli na sila, mupauli na ta. Muadto, adto, adto na ako, muadto, adto, adto na pud mo, muadto, adto, adto na sila, mupauli na ta. Bye-bye.
mga pamaagi sa pag-amping sa panglawas nga angay obserbaran sa mga ginikanan. Gamita ang face mask o face shield sa tanang higayon kung anaa sa sulod sa eskwelahan. Magpaskan aron makuha ang temperatura ug tubaga ang survey kabahin sa panglawas. Gidasig ang tanan sa pagsunod sa pisikal nga distansya sa matag higayon. Sa dili pa mokuha sa module, kinahanglang manghinaw sa mga kamot. Sunda ang entrance ug exit nga gitakda sa eskwelahan. Mga pahimangno, ayaw dada ang mga anak inigkuha sa mga modules. Subay sa lagda sa gobyerno, sila kinahanglang naa sa balay lamang. Pagdala og ID o bisan unsa nga dokumento. Kadto lamang nagpangidaron og 19 pataas ang mamahimong itakda nga guardian o tigbantay. Kinahanglang mo padala og authorization letter kung dili makakuha sa modules ang mga ginikanan.